When she looks at me. Ano ni? Hindi na, kain na si manok ko. Lubig na lang bagayaan. Hindi yun. Hoy. Oh, mag-uli ka pala. Kala ko di ka mauli. Ano ni, talubig na lang. O ano ka yan? Anong ano ka yan? Hain na si ginakod kong manok digdi. Ginakod mong manok? Igdi, ginakod mo ang manok mo? Ginakod? Ah, si manok Si Talisayon. Ay, tiglilipot kaya. Ay, tiglipat mo lang sa kulungan. Ay, tigtamungan ko sa bago. Kaso tigtatakig man sana. Tas tigjakitan ko pa. Tigtamungan mo na ano, garum. Nagtatakig, nagkikibig-kibig. Tigsain mo. Ito, tigpainit ko. Tig-init-init ko. Anong tig-init-init? Tigpakuloan ko. Ay, may laban ito sa aga. oh, di ilaban mo. Oh, may balukag pa man to. Tigpakuluan mo. Iyo man, ito tiglilipot. May laban ko pa man to. Oh, kakabuntog. Ma pa man tong 2 oras. Ay, ngita na yun. Sailing mo, buhay pa to. Iyo, di ka man kayo nagsasabi. Ikaw man daw pabayaan dyan sa luwas nag-uuran. Kung di ka man liputon. Tig-condition ko, papanira mo na naman lang. Paano gagakod mo sa luwas? Dahil mo tigdadakitan, ara mo nang malipot? Manok jakitan, kung bawak pa man kapay.